Balik makapuso din sa GMA Regional TV Live. Makauban nato karon kini usa ka Cebuano artist kansang mga artworks na viral sa social media karong bag-o gumikan sa talagsaon nga canvas nga gigamit niya. Kinsa ang magdahom sa kining mga surgical mask nga gamit kaayo karong panahon na mamahimo sa di ay kini alang sa talagsaon nga mga obra. Makauban nato karon makapuso ang artist nga si Neil Nangit gikan sa Dakbayan sa Mandaue. Good morning, Sir Neil. May buntag tanan. Good morning, sir. Buntag din mo, sir. Nakita Good namon morning. ning imong mga artwork, sir. Migamit ka og mga face mask, mga surgical mask. Diin maka nakakuha ani nga idea, sir, nga mao ni ang imong gamiton? Tungod sa kanang kalaay nya kanang wala ko'y mapalitan materials, so magpaint ako niya wala may open mga bookstores and pwede kagawas. So ako ako na lang gigamit as mga canvas ba. How was it like, sir? Unsa may kalainan sa texture or sa material mismo sa surgical mask sa naanda nimo nga, of course, mga canvas gyud, sir? Dako og diferensya kay lain man og kanang material ang kaning mask gud morom sig something fiber compared sa canvas nga medyo anad nako. So kung buhaton ako lang siyang pintalan daan og puti para first coating ba. Adi na ko mo butang na sa design after maugan na itong puti una. We learned, sir, sa nahauna namong interview nimo for Balitang Bisdak pod nga murag dahimo na pod nimo ning outlet karong panahon na labi na nga halos man siguro kadaghanan, sir, murag pwede mga kabalaka tungod sa COVID-19. Can you share to us, sir? Kung siya tabang kanang imong mga anxiety, mga kanang tanaw mo gugit sa mga balita uban, mga post Facebook, adlok na kayo, masigsak kang numbers sa mga positive. So murag makapakalma siya nako ba. Imo pagka-artist, sir, unsa man diin makanaliwat o nakahiligan na gyud nimo since pagkabata pa? Pero ako mama sa una bata pa ko. Kanang mananahim na ko mama, nga while magtahi na siya, mag-team like sketch na sila sa pattern. Dito sa ko nakasunod nga murag sinako iyang mga sketchpad ako napuno mga sketch na ko. Moto murag nadana lang pagdako, murag malingaw ko ba. Finally, Sir Neil, basig doon na kay gusto nga ipaambit sab nga mensahe sa imong kasinatian mismo alang sa atong mga igsuunan sab diha nga nagtan-aw karon dinhi sa atong programa GMA Regional TV Live. Positive man jud dili sa corona kundi atong kagulingon ba sa pananaw ba. Og ato planner subaybay lang ta aning mga TV shows. Aning mga balita. Og ada koy concert surprise niyo, sir. Unsa man ni, sir? Bali murag tribute sa nako ba. Akong gibuhat ang gi-paint sa nakong logo. Wow! Pagkanindot murag. Og kuan, napayusa. Okay, napagyud ay. Og kuan tribute sa nako. Salamat sa Balitang Bisdak. Wow! Salamat kayo. Kanindot, sir, murag nasundog jud kayo nimo ang logo sa amo mga programa. Amo na ipa-pick up sa inyo, ha, sir, ha? Sige, problema. Daghan kayong salamat, sir, sa imong kahigayunan karong buntagan. Nalingaw mi sa atong conversation karon ng artist nga si Neil Nangit. Salamat po kayo. May buntag tanan. Thank you so much, sir. God bless you.